Nag-iyon ba ang Biblia nga dool kamo sa mga balaan? Ya kanang iyong giisip nga mga balaan? Nag-iyon ba ang Biblia nga sampit kamo sa mga santos? Wala gina siya mabasa sa Biblia. Nga litra por litra. Tungod kay atong timan-an ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, ang ilaha is litra por litra. Ang ilaha ang gibasihan. Kung dili kita atong praktison kita nga mga Katoliko, atong praktison ang read and learn. Sa ilahang giingon nga walay mabasa. Pero ato kini basahon sa kanang walay mabasa kuno nga dangop kamo sa mga santos. Pero ato kini basahon sa Biblia. Klaro gi kaayo diha sa Hebreo 12 bersikulo 22 nato sa 23 kanang ingon nga apan mahiabot kamo sa bukid sa Sion ug sa lungsod sa Dios nga buhi ang langitnon nga Jerusalem ug sa dili maisip nga panon sa mga manulunda. Dito sa tibuok nga katilingban og iglesia sa mga panganay nga nahisulat na sa langit. Og sa Dios ang maghuhukom sa tanan. Og napilaing og sa espiritu sa mga taong matarong nga gihingpit na. Lain-lain og pasabot additional. Ana klaro kayo. Giduol ninyo ang maghuhukom sa tanan nga mao ang Dios. Og sa mga espiritu sa mga taong matarong nga gihingpit na. Na adi ay wala lang masabti. Una nga dahang kanang mga Katoliko nga nabalhin og laing tinuohan. Wait in taon na sila kaayo pinisinti. Samtang ang mga Protestante kung nabalhin sa Katoliko, bright na sila kaayo. Strong Protestant becomes Catholic. Weak Catholic becomes Protestant.